adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 27 ngadto sa 38. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Analangini ang mutunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa imong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay mo ilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo. O kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nga na kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo, sila nga nahigugma kaninyo. Nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man niadtong nahigugma kanila. Ug kun mauray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo. Nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man niana. Ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad. Nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaahinon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kaysa inguni ini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pagmaluluyon kamo sa mga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban ug kamo dili pakasadon. Pasaylua sila ug kamo pasayloon usab. Panghatag kamo sa inyong isig katao ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos ug sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mao sabang gamiton alang kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.